Ate, hapon naman ba? Asa ito si Kuya William? Nagtuon ako to sila. Danihon ako to, manghantak mi. Ayo! Kuya Wills! Sus, nala po ni si Paploy, oh. Uy, Paploy, unsay tuyo ni mo diha? Uy, ikaw man din na dyan. Si Kuya William. Kuya William, bagunsa man mo, nganong gipangita man nimo siya? Ay, sabayon tan ako siya ba, manghantak ming duha. Hantak si mong mata. Ikaw Paploy, wadyo kay pulos sa pagkabarkada niya ba? Si may pulos nga makakwarta man mi ana. Makakwarta, basin ka mo'y makwartahan. Taka man siya. Asa si Kuya William ba? Diha, natulog. Nya ako pa'y mupukawan eh. Ay, lain po, ikaw may nangita. Sige, pukawan ako ni. Kuya William! Paploy! Sus, pastilan na. Sige, higda-higda diya. Tara na! Manita Babs! Hapon na ron. Basig nakalimut ka, manghantak ta. Uday no, pero naman ang usawa diya, Paps. Pastilan na nagkabalakan na nanggid na ko siya. Tara na! Nangid na kaka? Taklarta na yun. Pensa. Atay, may tao diri. Lungoy tao, Paps. Yati, singong ka, manghantak na taron. Sabat diha, langayan, mampugkay ka, tulog-tulog pa, belum hapon na. Nansama na ito yun, Paps. Nakita naman doon. Nya, nakikwarta diha. Kwarta? Na? Mag-unay lang ta, kay langayan man ka. Sige. Sugalan ako na mo, Pila sugal? 20 na, pre, 20. Naunsa, mentalo ng 20 nga. Sa gatos na, mura mong kagbata. Sige, sugatos. Patay. Ari. Oo, patay. Easy money. Is patay, gido, malasa. Isa pa, be. Isa pa. Sige, sigatos. Ako yantog. Tarungan na buya ka ng white tikas, ha? Kanong sago ko nang inikas si mo na barkada man ta. Sige, bunal na, buwi na. Nah, patay na po. Grabe surtihan, buangan niyo. Agoy, agad tayo mabuhat na papi. Easy money. Bawi ka ron. Sige, sugal ta, 200. Utang dia. Alright, sintos. Na, ako yan to ka. Asa man yung kwarta? Stilan ni mo. Ay, kabala ka, sugal lagi na. Dikoy, money down. Grabe ka sigurista na sa Gcash akong kwarta. Dili, discuss ni Gcash. Di ko. Unsa naman kawa mo kay salig sa kuha. Dili kay, bahala ka dia. Di ko ng Gcash, para na ako ma-rematch kong sawa. Diyon na ilan ang buwang ko, anong ko kabalusta. Uya, biskantak ko paningot, punta. Uy, William, nitakas juday ka? Okay nang hantak man me. Alay pagod dire. Ang so naman po, be. Sunda, takas-takas pa, kay puspusan yun ta ka. Sakita po, uy. Tanawan ni mong nang, bulingit na kay ka. Maligo na gani ko, no. Kaligo na gyud, kipita na nimo singuta. Ay, B? Unsa man, be, maligo na lagi ko. Nagkaon na ka? Hindi ka ligo sa imo. Nabutan man lagi ka. Ay, wala oy. Uy. Be, panghantak pa ugma ha. Pag man mo kaligo, pwede na ka ubalik. Yatis, abtik juga ni mga babae ba sa kwarta, iskuta, no?